Akong paitaon ang baka kung asa gi tigway. Kay murag wala na to na tigway. Kay naglakaw si Mario. Wala naguli. Nya. Dili dapita. Kay wala man dani. Atong pangitaon karon kung asa. Kay kaganihan naguli. Yaw-yaw kog taman. Yaw-yaw kog taman. Agoy. Nasuko man hinuon. Tuwa, maglayas. Ikaw ay pag maglayas ka ni. Ha? Kay para dili ko ma-high blood karon. Wala diri ang baka. Ambot og asa kaha. Atong tuyokon dito sa ibabaw ilan ni Kumiloy. Kay ang diri na side akong gipangita diha wala. So karon atong pahitaon dito sa ilaha ni Kumiloy. May lang og naa didto. Kay aha ka gibutang ang baka. Kani si Mario. Upos na. Upos na akong pailog niya. Sige. Tanahon ta lang. Tanahon ta lang. Naay gitigway baka daniyo. Di Oh. Nagtuyok-tuyok ang baka dani. Kaya unsa may sagbuton dani? Nga dani man gitigway. Ambot lang og kinsa baka ang gitigway dani. Nya karon magtuyok ta dito sa ibabaw ilan ni Kumiloy. Putot. Uban-uban po sa si Putot guys, oh. Ali tot. Uli dito kay naarabay iro diri. Dagko. Kaw, dito balik kaw. Tut, dito balik lakaw. Kaw lakaw na. Agpas. Dagan. Dagan po sa si Putot. Dagan sa si Putot. Kaya na mga iro diri dagko. Lisod na og milmilon siya. Nya. Asa man to nato pangitaon karon Ginoo ko. Ginoo ko murmot. Ayo panungag nga. Nga. Ayo panungag. Hangin-hangin diri sa amo Kaganihan nag-uwan. Manuwa na lang ko nagpahinaya kog lakaw. Lakaw man tako kay Ginoo ko. Kuan sa tay vlog dani. Diskarte tag vlog dani kay para everyday maka-upload ta. Ginoo ko dira. Daho kayo. Og nag-uwan si Putot di. Mamilmilan siya. Malasad niya. Akong giabig sa Putot pa yung dito. Asa ka ang baka di ay ka. Ginoo ko. Ayaw taon toy. Kay kagwapa sa atong hitsura oh. Nya. Agpa-stress kita. Ayaw. Kinahanglan na always beautiful. Tutututoy. Itoy. Ayaw toy. Uy, Ginoo ko. Kaguya rin sa itoy, no? Delikado og mapaakan sa iro. Kaya nga no, ang rabies. Mahal ang rabies karon. No, natagbaw ko datong niagi. Kay sa katong gamay pa si Putot. Ang pan kay ako man ni Putot. Giana na ko ni Putot niya gilukso man niya. Motong diri na kanang ako Dani na karwas ambot na karwas bato or na kuan sa iyahang ipon. Nya mao to nga. Hala. Baka na namo. Mao to nga. Balik-balik ko Ginoo para pa-inject sa anti-rabies. Kang baka di ay. Dili man ni amo Dili ni amo baka. Di kang baka namo. Hala. Asa day ka dito ay. Murag toy baka isa dito. Busog-busog na sa niya oh. Ang baka manggod kinahanglan nga sa isa ka adlaw murag kato siguro baka namo oh. Sa isa ka adlaw katulo ka upat tigwayon. Wala nanganak di ni oh. Nanganak. Kana siya nanganak.
Oh. Niyang anak. Tora si Putot naglusot dani si Putot. To ara. So another tagbaw na sa tapangita sa baka. May tagdani na to ikot. Okay, ni dagan makaon dani oh. Tanawon ako ng isa oh. Katupod sad sa ubos ay dili man gatasan man. Na ay baboy dani gikuan oh. Ilahan na baboy ni Madam Joy Joy. Sila ni Madam Joy Joy na idahan baboy. Aha de ka ang baka. Impas. Asa ka ang baka gitigway di ay gihikot. Dito wala man. Kay gituyok naman ako dito wala man. Aha de ka. Hapon na raba. Yung sao naman ni karon hapon naman. Ha? Impas ta ani dili man ni mao. Yahan ni GR baka. Kani. Nya aha man ato pangitaon karon. Isulay sana ako dito sa ubos oh. Kasi naa diya sa ubos. Ang katong isa dadto kay dili man gatasan man to ah. Wala gyud diri gyud. Nya asa pa man taan ni mangita. Ay murag toy baka dito oh. Murag toy baka dito oh. I-try na to kung ato ba to baka. Di man di ay amo a baka. Ilahan yang kulili baka. Ah, di kang baka gibutang. Pas. Gikan ako dito sa ubos. Wala po dito sa ubos. I-try na ko diri sa ibabaw. Kay basi naa diri gibutang. Dito kay wala man. Dito. Daw dito wala pod. Ah, di ka gibutang. Ang baka. Ma! To si Putot oh. Aman tot. Nasi Putot. Asa baka tot? Ma! Tut? Aman kagikan? Ha? Asa baka? Ginuot ko. Hapon na. Asa di ka ang baka gibutang ginuot ko. Wala diri. Madlok maguguan na diha kay basig na ay halas diha ba kay bugnawon manggod. Di anak raw ta. Asa di ka gibutang ang baka? Ma! Hapon na baya. Kadlo ko diri kay ngano. Bugnahon diri. Ade ka. Hala. Sagbutan man. Tabi po. Ma! Ma! Wala diri. Agtubag man to siya kung tawgo na kong ma. Si Putot. Natinga ako ni Putot kay dito si Putot oh, gikan. I-try ka na tog anak sa ibabaw basig na adiha. Kaya atong pinangita ng baka. Tut! Tut! Tuan na si Putot, naguli na si Putot. Tuan na si Putot oh. Ah, di ka ang baka di ay. Ano na to diri ibabaw last na ni diri sa ibabaw kay wala man di ka gibutang imposible sad og dalhon niya diha may nagmaha pero
Kaangkol ildi man to ah. Baka. Dili kay ko ag sugok-sugok na diri kay datong iagi lagi na nakakita kog halas murag bagtak na kadako ah. Dito. Nya kay kunik ra baya na sila diri. Nya diri dapita baya kay medyo bugnaw-bugnaw pod. Datong iagi pod. Naglabay ko diri gabi na. Na ay halas dani gito dapit oh. Halas baksan to siyang halas. Ay kailam ako sa baksan nga halas. Nagtabok pa ingon dito. Asa ka ang baka? Ma! Wala jud. Pero imposible kung mag-abot siya diri pagpanigway. Kay naana ba yung mga kuan diri? Kana ang lubi gitanom tabi po. Ma! Wala eh. Balik ta. Hala. Dito na ito matigway karon ang baka. Dito na ito mapahalo na. Di ko makahimutang labi na og. Di na ako maplastar ang baka. Naglayas man. Amo tugasan sa ito na paingon. Pag makauli gani na si Jimbo, mura sad na siya gisapiring. Agod kagabi igilagot sigog maayo. Ikaw ha? Mura ka na sagkuan ha? Kademonyuhan na sarang utok nimo ha? Kung gigikuan kagabi eh. Maya tong buot paglakaw, pag uli Ginoo ko. Agkasaniban ta, kademonyuhan. Kinsa may ganahan ana? Lagi. Sige, gamay na lang. Hapit na ng baboy pod. Kay mahurot ng kuan. Bahog. Pwede na siguro na ibaligya po. Diri wala man diri oh. Di ka. Nagtuyo sad ko pagdugay-dugay og hipo sa baka kay abi na kog naara diha. Kay diha man niya itigwayan. Unya karon kay wala man day diha din ha. Amot og asa to gibutang. Naganahan ka. Di ba? Ay, Ginoo ko. Paingon akong uli kay wa man jud ako nakita ang baka, amot og asa ka to gibutang. Nya wala pasad ko nakapamahog sa baboy. May lang ang baka ug wala nakasambod. Kay kung nakasambod delikado. Nay nagmama dito pero dili man tumao ang baka. Asad ay ka ang baka gibutang Ginoo ko. Ahat man yung style oy. Diri kay wala man sa diri. Wala man diri. Wa jud. Asad ay ka to gibutang niya. Uli na ta guys kay mamahog ta sa baboy. Di pa ko nakapamahog sad sa baboy. Diyan na ta diri sa payag. Nagudik na unsa man mudik nga. Ligid-ligid man mo sa inyong tai. Ay, kinahanglan ko ba yun? Daniela. Amo Daniela. Wala nakita ang baka. Mio. Okay. Ang Mio na mo di. Okay. Dana ra si Mio magpuyo ay. Oh, nara siya dana magpuyo ay Mio. Oh, unsa man? Ha? Dana ra ka ha. Kay mamahog ta sa baboy. Ako sa tong banwasan. Okay. Puyo Mio. Akong gipa siga ang gawas. Sa ba kayo sudanon ha? Kamutitaps na siguro akong lutuon. Mio. Agoy, nagunsa ka dani ha? Nagunsa ka dani. Mamahog na ta guys. Agoy.
Diha ra ka. Ayaw gawas. Ha? Diha ra ka. Ayaw gawas ha. Anak ra mong Mio. Kay mamahog ta sa baboy. Kali mo ahat kali mo ahat lay. Yan ang lupain. Nahuman ako og pamahog sa baboy. Nga maghikay na sad ta karon sa atong kaon panghapon. Ay, ganyan na di. Sambod man ka. Ay. Sambod ka, nasambod ka. Okay. Okay. Ang among Daniela. Wala na ka. Yan kanin ko ang unlan labha naman na Binuot ko. Dili pa giniyag butang. Plaster na siya diya sa taas kay para kuan. Ang awat. Diya ikot kuan o. Sundang. Isa na ito na. Tuan na sa taas. Ang kanyang sundang. Ato sa bingig sa ha. To asta nan. Itsa na. Piolo? Okay. Ang piolo na di. Hoy! Okay, noon sa nasad ni nasabod nasad ka? Sabod-sabod man mo. Nga nung nagsabod-sabod naman sad mo. So karon guys, magkuha na lang tag kamuti tap sud-an nato sa panghapon. Oh, lamit na ng kamuti taps guys. Unya, naay suka tapos asin. Lamit na kay murag naapasay sili dadto bag-o pa tong sili butangan dadto sa lasahan. Lamit na din kay ang atong kaon. Nya si Mio Dani, naara si Mio Dani sa tugkaran. Bihib kay si Mio. Okay. Ang Mio na mo. Humot daw ni diri sa sulod kay akong gibutangan sa dawni. Para humot kaayo. Okay. Okay, lipstick sa na ko Mio ha. Ang lipstick ra ba ko? Mag-prepare na ta guys kay mag-prepare ko sa atong kaon kay napamay bahaw. Wala ko nagihurot kaganiha pag bahog sa Mio kay daghan taman kaayo. Kana lang atong kuanon. Kaunon sa panhapon di ata maglungag. Okay. Guys, nag-ulan na. Di na lang ko magkuha sa kamuti tap si Mio. Akong pakaunon si Mio kay wala pa nag-am-am si Mio. Agoy. Ang ako panhapon karon kana na lang ang apple kay na may apple lani. Si Mio akong bahugan si Mio. Agoy nagpautog ni Mio oh. Utog ka yung lagay ni Mio ginuo ko. Kaya pala utog man ka kanunay lagi ka magpalautog ha. Akong panhapon apple. Kaya na may apple diri guys. Di na lang ko magkuha sa kamutitap. Nya si Mio atong bahugan si Mio. Kaya wala pa si Mio nakakaon. Plus 9 naman di ay guys. Dali ra kayong oras. No, dali ra kayong oras. Nya ang kani ang atong video
Upload din ako karon sa Miami Lifestyle. Alas 10 na. Premiere na ko ni siya sa alas 10. So ato na siyang pakanon. Gamay na sad ang iyahang bahog ni niyo oh. Ato na sa kuging og ani kay magpalit ko sa iyahang bahog. Ato sa nibutang sa stand. Pula kay tag lips karon ha. Patsada man itawag mag lipstick ta. Dahil butang. Tara guys. Ato nang bahugan si Mio. Kanina sad ang akong pagkaon sa iya kay kaganyang buntag katumang kuan. Flavor nga kuan. Chicken and milk. Kani beef ni siya guys. Ayo. Mag-am-am na ang among Nio. Yara. Nay nanubo sa akong kuan oh. Nagsagunson ko kaon sa manok. Oh, kana. Asa man? Nay nanubo sa ko katong ni aging kuan nga nay nanubo sa ako diri. Nagbalik pud sad siya. Na tanawa. Kaon na si Mio. So mag-apple na lang ta karon guys. Kaya may apple dani. Ang mangga ako ikaon kagi ang mangga. Saan pa? Nawa man si Mario di ta ka ingkit-ingkit danig kuan. May ra ba hapon? Gutomon ko unya na magluto ko. Ako na lang kanaugdaan ang kuan. Hotdog na lang siguro. Panyapon mi. May tubig ni Mio. Maya? Lamig mo kanon niyo. Ang undang ng ulan. Sila ni Daniela putot og ni Pio gibahugan ako gani ha. Ug makaliguan na ako si Mio. Kay 8 days naman siguro, 9 days na sukad sa iyang pagkuan. Immunize. Dami Mio. Nada, nagbuwan na. What na? What na? Ako man, Ang tubig. Water. Ang tubig, tubig. Wala. Kag gusto sa tagkaan di may pwede sa imo ha.